Nagpatabang ang Mandawi City sa mga negosyante aron ma-rehabilitate ang mga skywalk o pedestrian overpass sa syudad. Formal nga giinigruhan ang skywalk sa barangay Subang Dako. Gipangunayan ni Mayor Jongki Iwano kaabag ang mga kompanya ug taga-barangay ug eskwelahan ang pag-inspeksyon sa proyekto. Matud ni Iwano, walay nagasto ang dakbayan ni ini ug mitap sa Mandawi Chamber of Commerce aron mutabang sa rehabilitation sa siyam ka mga skywalk sa syudad. Nagpasalamat si Iwano sa ilang tabang para malimpyuhan, luwas ug hapsay ang mga tabukanan sa dalan. Apan mihangyo si Iwano sa syudad ug sa taga-barangay nga moabag sa pag-secure sa skywalk o pag-maintain usab sa kalimpyo ni ini. Natay memorandum of agreement ani good for 1 year. So sila iniiputang sa roofing, maintain sa pag-renovate sa pag-rehabilitate sa atong mga skywalk. Ang barangay o ang LGU mo yung nagtinapangay sa security. So naghatagtag CSU niya, barangay sa counterpart sa ilang. Contribution now is repainting of the structure sa skywalk. And then for the roofing, like this one sa Subang Dako, sponsor is Para sa mga project na skywalk. Kaya mo mga bata, usually mutabok naman sa ubos. Karon safe na silang mutabok. Yeah, confident silang mutabok. Kaya naman sila nagbantay.